Maayong adlaw mga bata. Ako di ay si Teacher Sara. Ako ang mag-uban sa inyong karong adlaw para pag-isgutan ang kausaban sa sulid ngadto sa liquid. Andam na ba kamo? Ready na? Ready na? Aha, aha. Mga bata, nakakaon na ba kamo og ice cream? Kung dili na to kaunon, atong ibutang unsa ang mahitabo sa ice cream. Alright mga bata, ang temperatura sa panahon usa kini ka makapausab sa porma sa solid ngadto sa liquid. Alright, so ato tan-awon ang usa ka eksperimento nga gihimo. Ang solid nahimog liquid. Alright, so andam na ba mo? Tara! Right, so ato daputan ang kandila. Tan-aw na tuon say mahitabo sa duha ka kandila. Inighuman na to dakot. Alright, so nakita na to no, hinay-hinay na siya nahilis. Paspas na tungod sa kainit sa kalayo. So, ang temperatura makapausab sa solid ngadto sa liquid. Alright, so kaanam sa siya balik solid, kung mabugnaw niya balik sa solid pero dili na mao ang iyang forma. Alright, no, paspas kaayo. Kung unsa ka kusog ang kalayo mausab, kapaspas mahilis ang kandila. So mao ang kitawag-an nga process nga melting. Alright, so nahurot na no. Very good. So ang temperatura sa panahon usa kini nga makapausab sa solid ngadto sa liquid. Alright, nasabtan ba mga bata? Okay, kung nasabtan na, tubagan ninyo ang akong mga pangutana ng sakto o dili sakto. Andam na ba kamo? Alright, so ang unang pangutana, ang kandila nahilis tungod kay musiga. Sakto o dili sakto? Ikaduha, ang kainit sa kalayo ang nakapahilis sa kandila. Sakto o dili sakto? Ikatulo, human nahilis ang kandila, ibalik sa iyang forma. Sakto ba o dili sakto? Ikaupat, kitawag nga melting process ang tawag sa mao nga experiment. Sakto o dili sakto? Ang ikalima, nausab ang forma sa kandila pagkahuman nahilis. Sakto o dili sakto? Alright, so karon ato tan-aw ng inyong mga tubag. Alright, nasabtan ba mga bata? Alright mga bata, nasabtan ba ang tanan? Okay, so atong nahibaw-an na ang solid mahimong kining liquid tungod sa temperatura sa atong palibot o panahon. Kung dinhirat ako itong mga bata, daghang salamat sa pagpaminaw. Hanggang sa muli! Bye-bye!